Usa sa mga kawani sa Lapu-Lapu City Hall na miligrong mataktak sa trabaho, human nagpositibo sa surprise drug test. Ani ang report. Gikunpirmar sa panguo sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kon CLOSAP Garry Lao nga nagpositibo sa surprise drug test niadtung Lunes ang usa sa mga kawani sa Lapu-Lapu City Cooperative and Livelihood Resource Center kon LCLRC. Ang LCLRC adunay 27 ka mga kawani. 11 niini mga casual employees, samtang 16 ang mga job order personnel. Ipaubos pa hinuon sa confirmatory test ang naaswing resulta. Wala na ibutyag sa pangu sa LCLRC ang pangan sa naaswing kawani apan iyang gitataw nga usa kini ka job order personnel. Subay sa ordinansa alang sa drug-free workplace, ang usa ka job order personnel nga mapamatud ang tigamitan og gidiling drogas hayan mataktak sa trabaho. Gisayangan gid baya gid ko kay actually gamit gid kaayo nako nga staff. Ayon man gid nato ang programa sa atong mayor nga kontra droga. Napahibaw na sa pangu sa LCLRC ang maong kawani sa resulta sa surprise drug test. Samtang nagnegatibo sa surprise drug test kagahapon ang 39 ka mga kawani sa clearing team sa Lapu-Lapu City. Matud ni Garry Lao, ning buwan na lang, kaduha na sila nagpahigayon og surprise drug test sa duha ka managlahing buhatan sa City Hall. Sa atong mga empleyado sa City Hall, no, I heard that although wala naman tayong dungog na pero di lang yun na magkumpiyansa. So that is why from time to time we will be conducting and facilitating a series of requests from our department heads and head of offices of this surprise drug test. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.